Mayong adlaw na usab sa tanantang katabi lungsod sa Balamban. Laing istorya na pod ug kaagi ang hataganta ug ikaduhang kinabuhi dinhi sa kabus nga estasyon og pahina nga maghatod sa mga istorya. Kaagi, impormasyon, inspirasyon ug panimpalad sa Balamban Times. Gahapon, karon ug mapuhon YouTube channel ug FB page. Sa content na to karon, kinimaw ang mga kaagi sa mga barangay sa Balamban. Ug kinimaw ang kaagi sa Aliwanay. Pero sa dili pa natusugdan. Palihog sa pag-subscribe ug follow, daghan salamat. Aliwanay. Ang Aliwanay, usa ka barangay nga nahimutang sa amihanan kasadpang baybayon sa Balamban. Kini adunay kinatibuk ang luna nga 52 ka hektarya. Santa Cruz, Santo Niño, Kambuhawi, Pondol, og ang Tanon Strait, mao ang nagbugkos nini o nagpalibot. Sumala sa mga lokal nga lumulopyo og mga kumon nga pagtuo ug karaang mga istorya. Ang barangay Aliwanay, nakuha ang ngalan niini gikan sa kombinasyon sa lokal nga mga ngalan nga aliwang o ang dagkong pulang hulmigas ug ang fire ant o anay. Puting hulmigas ngagi o sa og nahimong aliwang anay ug sa kawahian nahimo kini nga Aliwanay ang ngalan sa barangay. Tabakalera. Sa panahon sa kolonyang Espanya, ang tabakalera o sa kabodega nga gigamit sa pagtipig sa mga stock nga tabako o gapas nga paliton sa colonial buying station sa Spain. Kini na destino sa Balamban ug gitukod ning maong barangay. Gitawag usab kini sa mga lumulupyo nga dapit sa Katsila. Cebuano nga termino alang sa mga Katsila o Spaniards. Ang mga stock gitipigan haangtod nga kini makolekta sa provincial station aron ma-export. Gitukod kini diha mismo sa nagsaanga nga karsada sa Tumoy Aliwanay, diin nahimutang usab ang kapilya sa Pahyo. Paingon sa Poblacion Balamban, diin ang provincial highway na bahin nga adto sa municipal ug provincial roads. Ang tabakalera wala maglungtad human sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Gibiyaan sa panahon sa tuig sa gubat, ang pagpasagad maoy nakadaot sa mga galamitoon. Kini o sa ka makasaysayanon nga timaan o landmarks sa lungsod nga daw sama sa o sa kagwardya nga nagbantay sa pagsulod o paggawas gikan sa poblasyon sa habagatang bahin. Sa pagkakaron, sa dapit diin nagbarug ang tabakalera. Usa na kini ka konkretong balay nga pinglianan nga nagatubang sa taytayan nga gitawag usab og taytayan sa Katsila nga nagsumpay sa Aliwanay ug Pondol ibabaw sa Suba nga nagbahin sa maong buha ka barangay. Adunay usa ka landmark nga monument nga adunay bold metal nga mga letra nga welcome to Poblacion Balamban. Sa atbang sa maong dalan, nagatubang sa dagat, nagbarug ang usa ka lodging house. Sa taong kilid nini, adunay call center nga gipanagyara usab sa usa ka tawo. Sa laing kilid sa wala nga bahin, anaa usab ang tindahan sa mga motor nga pangmasa. Nga na ila sa ilang tagline nga sabot-sabot lang sa bahin sa edukasyon o sa kakumpletong pampublikong sekundaryang eskwelahan nga mao ang Husi Chona Ho Memorial National High School. Ang gitukod sa tuig 2002 tupad lang sa Husi Chona Ho Elementary School nga utlanan sa Aliwanay ug Kambuhawi. Dinhilang una ta kutob, hinaot na aduna kay nakuhang mga istorya. Kaagi, impormasyon, inspirasyon ug panimpalad sa Balamban Times. Tapnaan sa Balamban. Gahapon, karon ug mapuhon. YouTube channel and FB page. Please like, share and comment sa imong mga opinions. And most of all, please subscribe and follow. Daghang salamat.